Karon pa ko kahibaw nga kini si Chong Smith pakibot og ang ubang mga Katoliko dili mo tuo ni Apostol Pedro. Butangi. Ila para baning giangkon nga si Apostol Pedro ilaha kunong Santo Papa, pero dili sila mutuo sa gisulti ni Apostol Pedro. Butangi. Kay si Apostol Pedro miingon nga wa pay impierno karon. Pero si Chong Smith pakibot og ang ubang mga Katoliko ila nang gisupak. Ilag yung gipagawas nga doon na kunoy impierno karon. Butangi. Gigamit pa ni Chong Smith pakibot ang gisulti ni Ginoong Hesus sa Mateo Kapitulo 25. Ingon ang San Mateo Kapitulo 25 versikulo 41. Basahon ta sa Biblia. Unya miingon siya ngadto sa mga tao sa iyang wala. Pahawa kamo kanako, kamong tigpaghimeraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong nga giandam alang sayawa ug kaninyo. Unsa kuno giandam sayawa ug alang kaninyo. Buti pasabot giandam na anak kay giandaman. Iya pang gigamit ang Mateo Kapitulo 25 versikulo 41 para supakon si Apostol Pedro nga wa gani siya nakasabot sa konteksto sa maong citas. Kay kung ato nang iatras ang iyahang gibasa sa Mateo 25 versikulo 41, kung ato nang iatras sa versikulo 31, gisulti diha ni Ginoong Hesus, mahitabo ka na sa iyang pagbalik. Mateo 25:31, sa dihang moabot ang anak sa tao diha sa iyang himaya ug ang tanang anghel uban kaniya, unya mulingkod siya sa iyang mahimayaong trono. Pagatigumon diha sa atubangan niya ang tanang kanasuran ug lainon niya ang katawhan gikan sa usag-usa, ingon sa usa ka magbalantay nga mulahi sa karniro gikan sa mga kanding. Unya ang pangutana, nahitabo na ba na? Ginibalik na ba si Ginoong Hesus? Maunang gamit-gamit og sitas palpak manggihapon, wa nakasabot sa maong konteksto. O kini si Chong Smith pakibot ug ang uban pa mga Katoliko nga niapi ni Chong Smith pakibot sa ihang sayop nga pagtulon-an. Di sila mutuo ni Apostol Pedro. Kay matod pa ni Apostol Pedro, klaro ug tataw ang iyang gipahayag nga kining yuta nga atong gipuy-an karon gitigana sa kalayo ug dinhi hukman ang tanang mga makasasala og mga dautan nga mga tawo. Ikaduhang Pedro Kapitulo 3 versikulo 6. Og pinaagi usab sa tubig gipalunupan niya og gilaglag ang daan nga kalibutan. Pinaagi usab sa pulong sa Dios ang langit ug ang yuta nga atong makita karon gitagana na nga sunugon sa adlaw nga ang daotang mga tawo pagahukman ug pagalaglagon. Versikulo 10, mubalik ang Ginoo ug kanang adlaw moabot sama sa pag-abot sa kawatan nga dili mo masayran kung kanus-a. Madunggan dayon nga naay magdahunog ug mawala ang langit, masunog ang yuta ug ang tanan nga anaa sa yuta mawala. Tungod kay ang tanan mawala man, sa ingon ini nga pamaagi kinahanglan nga magkinabuhi kita nga balaan og Dios nun, samtang nagapaabot kita sa adlaw nga siya mubalik ug samtang gibuhat nato ang kutob sa atong mahimo aron mapadali nato ang iyang pagbalik. Ni anang adlaw sunugon ang langit ug mawala kini ug mga tunaw sa kainit ang tanan nga anaa sa yuta. Klaro kaayo na, gitigana kining yuta nga atong gipuy-an karon. Unya di mo mutuo ni Apostol Pedro ni ana. Butangi. Pagkadakong dimalas ninyo.